Alak na itim versus tigre na itim. Guys, game. Yan. Tigre kumakagat-kagat yung tigre guys. Ayos, nakakagat yung tigre guys. Subukan natin patalikod guys. Mas malaki. Subukan natin patalikod guys kung kaya natin sa tigre. Yan na guys, yan na guys. Yan na guys. Yan na, pinatanggalan ko ng daliri. Tanggal po. Tanggal po ang daliri ng ating tala guys. Tanggal guys. Isang laglag guys. Iba yung tigre. Hindi talaga, grabe. Tapang ng tigreng itim guys. This one. Yun. Gigil na gigil talaga yung tigre guys. Oh. Gigil na gigil. Kaya nang bitawan guys. Bahala na daw. Gutom na siya. Yan guys. Tindi. Walang tama yung tigre guys. Nanggalan niya po ng daliri sa paa. Wala isang daliri oh. Nanggal oh. Tinik. Tigreng itim. Naputan niya guys. Nakabalikan pa guys. Binalikan guys. Galing sa may balikat ko. Bumalik. Hindi. Finisher. Magkakagatin niya. Hindi talaga. Lakas. Ang ginagawa guys oh. Ang ginagawa guys. Dadali na ata sa balikat ko guys. Yun nga, di na lang nga.